Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na! Promise! So, mauwaw ka kung masaypan tang may relasyon? Mauwaw ka nga ma-identify na ako? Ako nga campus queen? Ako nga gi-admire sa tanan? Imong ikauwaw? Ha, Carlo? Ha? Tabag ako! Tabag ako, Carlo! Are you kidding me, Carlo? I'm not. Excuse me. How dare you, Carlo? How dare you? Oh, naanak ko. Asa mo ka? Si Jed. Hmm? Hi, Jed! Uy. Hi, Karen. Congratulations, day. Thank you. Volleyball team, sad ka? Kauban man ni Carlo? Oo. Kauban ni? Ako yan yung muse, ha? Huh? Sure. Why not? Basta, ha? Deal na, ha? Oo ba? Oh, thank you! Mo ba? Oo, lagi. Siya good miss mo ang i-offer. Si Kata ka natuwa na sa? Ang campus queen good ang atong muse? Ha? Daghag yung masuya na to na. So, deal na na. Deal kayo? Naibaw na bang tibok team abot na? Di pa tanan. Pero ako nang i-post sa GC. Ang mga nakasina, lipay kayo eh. O, imposible nga dunay musupa ka na. Okay. Today, mag-practice ko na ugma ng si coach. Kamura, okay labot. Ha? Unsay, di ka mo practice? Di ko mutayo ng duwa. Sa? Doon na pa ko lakaw. Uy, do! Tarong do ba? Carlo! Oh, asula. Tinugdan na itong iya, ha? Luoy agad sa mga karsada sa syudad, uy. Huwag yung mga kahoy. Ingon nila, kay kanang napita, mga kahoy ko na diha. Pero og gipang putol. Kay gilisan ang mga structure nga pur magdahon nga metal. Kiyon sa man nila pagkunahuna. Asa magibutang ang mga utok sa nagplano, ana? Paita. Pumunti buot tong tawhana. Naman nung titrash kan sa unahan, oh. Gilapay raman ang basiyos mineral water. Ay, nga naman gid ka nga daghan mag mga tao nga way buot, no? Nga naman gid ka? Okay na amang ko'y buot. Puniton. Oh my God! Maabot ni bisan asa papamunit og basura tong babayhana. Hala no? Ingon anak siya kapur. May nalang gani wa siya mag-uniform karon. Kauwaw unta ako nag-uniform pa siya. Maangin ang among school si ang kayagit. Doon na ko'y partner. Si Sheila. Gilumay ka niya si Carlo. Mao ka ha? Yes, guys! Nakakita agad ko! With my own eyes, gyud! Nawait siya mga basura sa karsada! As in, okay kaayo! Ni ang sabing kanahan ay kinsan mo sab kay iyang giliba. Si Sheila na san. Hi, Tesades! Oy, gwapa! Hay, gwapa. Mayo kay ni akan na. Dali. Dali. Psst! Oy, ang grasya! Ikaw unay ka. Dali. Doon namin importanteng istoryahan. Dali. Ali, gwaps, diri ta mag-istorya. Gwaps, dali. Dali. Ngano dite? Uy, saba rin mong gihapon din di, uy. Dito pa na. Kanang dili ta magsinagitay. Ha? Dali pa. Ay, dini, okay na ni. Wa na ba'y saba? Di na kaayot eh. Ngano di ay?
Doon na lang ko'y pangutana nimo. Di inday kagahapon no mas klase. Ha? Di pa uli sa boarding house. Diretso kas boarding house or doon na pa kay gihapit? Diretso rate. Pero naglakaw ra ko kay Dool raman. Unya, samtang naglakaw ka, nanguy ko'y kag basurahan. Ha? Wa sa taong ko manguy-kuy ti. Uy, grabe sad. Pero namonet ka. O kung na'y makita na kong puniton. Pero plastic bottle naman sa akong kuhaon ti. Uy, di ba sad ka ng tanang basura, gyud? Pero, maunay gipanabi atong Karen sa iyang mga amiga. Dako kay tingog ang broha. Nakitaan ko no kaniya nga nanguha ang mga basura sa karsada. Oh, Usaman ha? Dong sulngon na to. Ingna lang ko. Kay andam ko mulitiks ngabil atong babayhana nga gabudlot lan. Ingna dayon ko. Ingna dayon ko. Usaman ha? Usaman. pasagdi na sila ti. Uy. Ha? Pasagdan na sad? Maunang manganad na sila. Labi na tos Karen. Nagandadag yung nagpanaot ni mo. Hilas kayo, murag kinsang datua. Musakay radig hapong jeep. Ngano day te? Di ba day pwedeng mo sakay og jeep ang mga dato? Aw, pwede good. Pwede magani magbaklay lang. Di ba pa? Diba? Balik na tas kantin, te, be. Gutom na ko. Ay, sige, tana. Pero, sigurado kang pasagdan lang sila sa ilang pagsigig libak ni mo? Kung mo na ilang kalipay, te, pasagdi. O man sa ko'y pakianak nila ba? Lami agad mo lutog pinakbit ni Ate Cedes, uy. Makainomdom naman sa doon ko sa amo, ani. Ay. Namiss na lang hinuon ako sila sa nanay ug tatay da. Oh. Uy. Si nanay. Ngano na nawag man eh? Mugawas na ako kadiyot nay ha. Dili ta magdungog good. Ay kadiyot lang nay mugawas na ko. Ayaw rigi off ha. Girls, wa palibak oh. Og nakadungog mo, nanawag iyang nanay. Taga-bukid kasi ng babayhana. Oh, wait. Maraganis siya mo, Agi. Tanawan ninyo, ha? Ako siyang blakingan. Ay! Oh! Hala! Oh my God! Sorry! Hello, sorry gid kaayo Sheila. Wag ko kabantay nimo. Mubarog na magudunta ko. Sorry gyud. Tabani na ninyong pamarugay! Sa magod nagtanaw ra magod mo! Thank you. Thank you ninyo. Okay ra ka, gwapa? Okay ra? Okay raman, te. Ngano na ito, ha? Gituyo to! Ha? Ha? Karon sa ako nun na? Gahapon ko no. Ang sulti ko nun ni Karen, madong siya barog. Yan niagi si Sheila. Pero, according sa akong source, giblakingan yun ni Karen si Sheila. Baga ang kabuang bayhan na gon. Liying naman ng iyahay. Mao na. Bully ka ng bayana. Pero mao yung gipili nga muse sa atong team. Campus queen sa do. Unya? Sige na lang good. Na-finalize naman. Ganahan mo sa atong mga teammates. Ikaw may supak. Agwata ko lang ko di mo nga. Kamong duhang mugunit sa banner ni Gintrams. Wa mo ka tog tini coach nga mundang. Ako na magunit sa banner. Uy, di ko magunit eh. Ikaw may team captain. Basta di ko magunit. Ikaw lang, ganahan ka. Sugot ko. Pero, musugot ka si coach. Happy na magsugod ang parade. Mangita taga pistuhan na. Maod na ang Diyos. Kana, mga muse na. Nounsa naman tao na ilang mga dagway. Uy, sobra naman sa nakabaga ilang mga make-up. Okay, kato. Kato ra usay, kato. Murag di kayo baga iyang make-up. Pero mga gwapa man na silang tanan ti good. Why! Layo ra yun unta na silang tanan ni mo, day. Sao masad good. Uy, kadili man kamo apil-apil. Di gyud ko magsilbig ingon ana te. Hala, oy! Naanang Reyna. Feeling Reyna sa gyud siya. Oy, feeling Miss Universe. Ang ngayon sa kaayo siya ti. Uy, murag artista oh. Naku
Magpa-comment na lang ko kay mahirap ng lisura. Ikaw gyud ba? Ay, makasa. Yung tadiring dapita. Oy. Magkatawa mo ko ni Buti, uy. Lagot, mabaya yung ko anak nila tungod sa gibuhat ni mo at usang adlaw. Te, wala gito niya tuyo, Ay da, ambot na lang sa gyud ni mo eh. Gwapaha ka. Kung gano bang nasubrahan sa kaskabuutan. Di ba mo kubuutan, tigod? Oh, mao ba? Unsa man daay ka? Santa. Oh, happy na magsugod, te. Oh, hala! Hala! Nahaplang ray na! Sorry. Uwan ako tuyo ah. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!